Ato agyud nga makita nga ang Ginoo conscious kayo siya, or dili lang kay conscious kun dili yagyud nga gipahimugatan, or ingon ta og di lang kay pahimugatan kun dili gitagaan yag focus, I should say, nga ang tao is able to work. Ang tao is able to work. Sa dunay gisuwat si Pope John Paul II nga gitawag og laborem exercens, kung sa kuan pa niya gipahimugatan niya ang trabaho sa tao. Iyang gisulti dinha, only man is capable of work, and only man works at the same time by work occupying his existence on earth. Nga ang tao ragyud tinuora maoy makatrabaho, ug siya usab pod maoy mo trabaho. Kung subayo nato ang ebanghelyo kanato karon, ang maong sambingay dunay agalon nga miadto sa merkado ug yapang gipangingnan ang mga tawo nga walay mga buhat didto nga trabaho kamo sa akong parasan. Gipahimugatan gyud ang trabaho. Tinuod kitang tanang mga tao, kitang mga tao, we are capable of work. Siguro naay mga exempted of our PWD nga mga kaning mga kaigsuunan. But no matter what, maski gani na sila, PWD gay siguro ng uban, pero diya sa kahilom, di lang siguro nato sila maobserbaran, pero diya sa kahilom, naabya po na sila'y matampo sa kalibutan. Usahay mo ingon ta nga ang kalibutan is unfair tungod kay mga tao dunay mga inana, dunay kulang sa kasangkapan. Pero why is it that namabitaw na siguro yung mga tao nga walay mga mata, pero kamaumang mukanta, still they can contribute something for the world. Makaigsunan ko din ni Kristo, gipahimugatan sa ato ang Ginoo ang trabaho, kay He knows that we are capable of work. Kung tanaw nato di ay ang trabaho or ang gusto sa Ginoo ang agalon nga mo trabaho, therefore dili siya gusto nga ang tao mahimong idol, walay trabahoon, kanang mahimo nga tapulan unya pod, dili na mo'y pamaagi sa ato ang Ginoo. Ikaduha nga punto nga mapakita dinhi sa tuwing ebanghelyo kanato karon, nga ang panahon according to God, according to the mind of the Lord, importante kaayo usab pod. Importante alang sa mga yang gibuhat ug mga kita nga mga binuhat usab pod. Importante ang oras nga gihatag sa Ginoo alang kanato. At the end of the day, kita rabya po'y mo atubang usab pod, unsa may akong nabuhat sa maong adlaw, unsa man ako pagamit usab pod ang adlaw or ang oras nga gihatag sa Ginoo diri sa akoa. Of course, dili nato kalimtan nga kita as human beings, we are also working beings, but at the same time we also learn how to rest. Kay anduha mag-jive magina sila. Panahon nga matrabaho ta, panahon usab pod nga mopahuway ta. Kay dili pod we cannot become productive if magsige na lang trabaho ug mo gani na himo og rason nga pader nay mangumpisal pader dili wa ko kasimbag mga pila na ka Domingo, nganong wala man kakasimba og atong Domingo kay nagtrabaho pader. Murabag nahimo na noon nga kayod, and then dili na nato mahinumduman ang Ginoo nga naghatag Ginoo nato og kinabuhi, which is supposedly kita mo ni ang ato ang buhaton every weekend, more particularly on Sundays, or karon gikonsiderar naman ron nga Sunday, nga at least mo relax ta for a while and thank God for giving us this life, this kind of existence nga yang gihatag atong hinumduman nga ang Ginoo nagtrabaho biya siya, pero ato sang hinumduman pod nga mipahuway usab pod siya. O muni ang nakamurag matanaw nato nga na productive tinuora ang Ginoo
kay He knows how to work, and at the same time He knows how to take rest. And with that, nahimo nga productive usab pod ang mga tao sa ingon. O dili po ta makaingon nga pahuway kay pahuway na lang nga wala usab po'y trabaho. Again, that's not what according to God's mind. But that kinahanglan mapatas lang ang tanan, trabaho ug ingon man usab pod ang pagpahuway. Ang maong ikatulo siguro usab pod nga punto nga ato ang makita dinhi sa atong ebanghelyo karon is that of ayaw pagkwenta kun ugali tagaan kag trabahoon. Kay mao usahay pod ni ang mga kuan sa mga tao kung magsigig kwenta sila ang trabahoon, aw di end up unsa man exhausted. Tinuod man pud na ma-exhaust yun pud ta kung mo trabaho ta. Pero magsige tag kwenta because of our own worth nga mauni magsige na noon pud ta og kumpara sa tong kaugalingon ngadto usab pod sa uban. Of course, we have to hold the idea nga kitang tanan supposedly kitang tanan yun dunay tagsa-tagsa ka responsibilidad. Ug kana gitagaan man tag responsibilidad sa Ginoo, then naatay tulubagon sa ato ang mga gimbuhaton. Makaigsunan ko diha ni Kristo, mo gini ang ato ang maobserbahan diha sa ebanghelyo kanato karon. First is that of unsa ganito nga at least we know how to rest and we know how to work. And part of that is ato ang hinumduman nga kita as human beings, we are capable also of work. Work is not a matter of mura og kanang paranat murabag kuan nato murag wrong information and wrong idea usab punis ubang mga tao nga ang work is a kind of punishment. No, work is just that kinahanglan puta nga mulihok sa to ang mga lawas. Ingon usab pod nga ang Ginoo nagtrabaho alang usab pod sa kayuhan nining kalibutana. And with that, mo join ta sa manggibuhaton sa Ginoo. We cooperate also in His work of building a kingdom, a piece of heaven while we are still here on earth. Pagkanindot di ay kung mao kini ang ato ang tan-awon nga kita, we are able to work, and that luyo sa maong pagtrabaho usab pod we learn how to take rest, and that dili ta magkwenta sa ato ang mga trabahoon, sa ato ang mga kabudlay. At the end of the day, we just say to the Lord nga, Lord, daghang salamat sa imong gihatag nga enerhiya alang kanako. Salamat usab pod that soon or later on I will take my rest, and that please watch me in my sleep. Nahumanan nako ang tibok adlaw, tagain na usab pod ako sa panahon nga ako makatulog ug to energize myself, and once again for tomorrow's another work or another nga responsibilidad nga ako ang pagabuhaton. Muni usab pod makigsunan ko ni Kristo, luyo sa to ang mga gimbuhaton, mapasalamaton pud ta nga gitagaan ta sa kusog sa Ginoo. We should not murag mulantaw ta nga unfair ang uban kay tungod na ay sila'y kasangkap, murag kulang sa mauna, but that we just count on the many blessings that God gave us. Ayang pagkasulti nining maong towards the end of the gospel nga nay mga tao nga nagkwinta na sila ang kaugalingon nga kabudlay, giprangkahan sila sa Ginoo, no? Nga di ba nagsabot man pud ta nga tagaan ti ka sa denaryo worth a day's wage, and yet nag-question ka sa mao nga kabudlay or ingon tag imuhang nadawat dili watay angay nga mo question ana sa Ginoo. Hinuon ato sigurong questionon ang atong kaugalingon, Lord, unsa pa may sa energy nga imong gihatag diri sa kuha, unsa pa may akong nindot
nga buhaton. Kana siguro nga pangutana rather than magkwenta ka sa imuhang kuan kay tungod mao na no, dili na siya mao kun dili ato ang hinuong tan-awon ang ato ang kaugalingon sa unsang paagiha pa nga ako makapangalagad sa Ginoo sa iyahang gipanghatag nga mga maayong butang diri sa akua. To end the gospel, mingon ang ato ang Ginoo, busa kadtong maulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. With that of questioning ourselves sa ato ang mga kabudlay, siguro nagyoy po'y mga tao nga late siguro nakatrabaho pero naningkamot pud sila sa ilahang pagtrabaho. Late siguro na sila or na siguro yung mentality sa ato nga nganong kana man iyahang sweldo ako dugay naman unta kus ako ang pagtrabaho, and then that person is just new in this company. Why is it in ana? What if oroy di ay ug kanang tawhanaha nagtrabaho gina siya sa kinasingkasing gayud ug ikaw nga nadugay na unta ka sa kumpanya pero dili pod wa po kay kasing-kasing sa imong pagtrabaho. Mo siguro na ay kuan pod sa tuang Ginoo, busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. To give this a glimpse sa tuang kaugalingon as Christians, siguro na po'y moingon nga mag-compare sa iyang kaugalingon nganong nahasud pa man siguro na siya sa langit nga mas relyoso pa man kuana kaysa niya. Palahubog man na siya pero nganong nakasud man na siya sa gingharian sa langit. What if di ay gyud ug towards the end of his life or her life dunay conversion nga nahitabo ug naningkamot siya sa pag-usab siyang kaugalingon, mo nang nahiuna siya sa tao nga gikonsiderar usab pod nga supposedly religious, and yet no conversion takes place on their hearts. Later on na siguro pod. Again, muna yung mga pulong siguro pod that we can grasp the words coming from the mouth of our Lord. Busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna